DXDC Radyoman Report. Hitsas na ang Davao City aron mudawat sa local o foreign tourists sa taliabot nga selebrasyon sa Kadayawan Festival 2023. Gibutyag ni Jennifer Romero, City Tourism Operations Office OIC, ang nasa 70% na silang preparado para sa enggrandeng aktibidad. Matod ni Romero, target sa syudad nga nasa 180 ngadto sa 200,000 ang mga bisitang makigduyog sa Kadayawan. Mobalor sa 65 million pesos ang gialokar nga budget para sa Kadayawan Festival. Ngayong Madayaw, I would like to invite everyone to join us this coming August for our Kadayawan celebration. So our office is preparing for this activities. So I hope that kamong tanan mo join sa ato ang mga activities na gi-prepare for this year. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Tatak RMN. Tatak RMN.